Itong area diri mga kaidol. Mga kaidol. Hinhonong na ang init. Mga kaidol. Nakagitag bulak po mga kaidol. Oo. Bulak. Bulak mga kaidol. Oh. Aglo. Aglo na siya. Kini nga anong blaka ni. Gitanom ra nako ni. Wa ko kabalo sa pangalan. Napa oh. Pao nakakigbulak oh. Oh kaidol. Ako'y bagong gi tanom di ari. Ang aksyon na siya kabuhi. Buhi na siya. Kini boxer na siya. Kini aglo. Kato aglo to. Daghan. To do ka klase ng aglo. Kini bumbil na diri oh. Bumbil. Daghan nagbulak mga kaidol oh. Dito. Sari-sari ni diri na ilubi, saging, nangka, ara nangka. Oh, basta magkogi. Naagay daghang tanom nga makita sa area. Oh, rao, kadaghan na kasi bulak oh. Daghan kasi bulak. Nindot kini siya pagka nang mapuno na gid siya sa bulak mga kaidol. Daghan kay siya. Nindot kasi tan-awon. Ni lugar. Naibalay dito nindot oh. Dili na amo ah. Sa among silingan na. Vlogger gyapon ang taglian na. Oo. Mo ni sitio Tagaytay. Sitio Tagaytay. Ito nindot siya dito. Dito sa unahan nindot ka dito. Patag kay na diha mga kaidol. Oh, patag kay na din na. Diha daghang kay lubi. Kana sa akong bayaw na diha. Oh. Dito sa Pikas amo atong tinanom dito. Sa kong papa. Mga kaidol. Daghan na kay bunga ng kao pero gagmay pa ka isya. Nako. Lagi sa bunga. Para o. Mantag ilampos na siya oy kay para makakaon ta. Kaluyan lampos na. Mudagko lang unta na siya. Tapos babaw tara o. Tanang kasi tuy kanang bunga. Kini ko na siya kabuok o mga 5 na. O 5 ka buok. Ko man siya kanang body nga nang katara o daghan kaayo. Ana ra. Salamat sa inyong suporta. Sa akong mga followers, salamat. God bless. Bye-bye.